Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabin na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualang ko sa pangan nga Mel, 62 anyos, minyo og may siyam ka mga anak. Taga Carmen, Bohol. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga among gitikad sud na sa mga 30 na katuig. May nangangkon manggod sa halos katunga ni ini. Aron niya hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Mare, nandam na ba nimo ang paniud tong papa nimo? Ako siyang apason sa basakan aron makapaniud to na to siya. Na, masuko ra ba na dayon kung malangay kog hatod kay dali kun mo siyang mapas mo kung malapasan na sa oras sa tingkaon. Ay, humay na maoy. Nanadihas basket, kanang naas Tupperware, ang utang Bisaya na. Ug kanang giputos na kog dahon sa saging, ang buwad na nga imong gipasugba ganina. Ang kanon na nasad ana usa ka Tupperware. Aw, andam naman di ay na. Wa man ka nag-ingon, oy. Nalasigad to nako, aron makakaon na sa papa nimo. Ay, ang tubig day oy nga naas gamay nga galon ma. Aw, di tuod ang tubig. Unya unsa man di lang ka magpakuyog. Madara na nimo. Ay, ayaw na. Ako na lang. Kay way mahabilin din isbay. Way kauba na mga pag-umangko ni mo diha. Naman, laag na unya na nga way mo bantay. Tuwa para ba sa ilang trabaho ang ilang mga ginikanan, ana? Ay, sige ma. Ikaw ko'y mahibaw. Hanala, sige Mariheto na ko. Ay, hain naman ni Spalding. Wa man din sa iyang payag. Kasagaran, anira man unta na siya sa iyang payag ngayon arong orasa kay magpaabot na ko sa iyang paniud to. Ay, tuara ay. Naaraman di ay sa tumoy sa basakan. Uy, yun na. Kinsa man ang iyang gikasulti. Nga nagwara-wara man siya sa iyang kamot. Nasuko na siya. Kinsa man ang iyang gikasulti. Da! Wala kang kailan to. Si Erning matuga siya naligan na lang. Kasikpit ng yuta nga atong gitikan. Aw, si Erning di ay to. Ang pugi kong tauhan na. Naglalis mo, Pulding. Lanis mo lang. Naghinaw naman na siya din Nasama naman ng natong pulos mga saot. Unsa man di ay ang inyong gilalisan. Gingnan ko niya. Nga iya ko nung amo, tagian ng kasikpit ining atong gitikan di yuta. Nagpa-relocate ko no sa iyang yuta. O napahatan ko ning atong gitikan. Ha? Unsa? Ay, wa ko kasabot. Nagpasukod ko no usab ang iyang amo sa iyang yuta. O ilang nahibawan, nga ang ilang yuta miabot sa atong gitikad sa pag-usab na og sukod. Og hula-hula ha. Ang dapit pagyud sa tubigan, ang ilang ang kunon. Ha? Ang dapit sa may tubod, Pulding? Gani ila pa kulula. Mao nga dili na kuno ko niya pahilabton ditong dapita kay siya nay mutikan adto. Oy, mutuod ay dayon ta anak niya? Oh, Erneng? Anak magulutos lagi atong kuyog niya. Ayon sa di ay. Di ko musugot, men. Kaya ilang kuhaon ng luna nga may tubig. Kay usao naman ning atong mga tanom. Ha? Magpaabot lang niya itag mauwanan, aron nga patubigan ning atong basakan. Ha? Salamat sa pagpaminaw. Naluoy ko sa akong mana. Kay grabe manggod ang iyang pag-antos o pag-atiman aning basakan sa among amo. Ug dugay na siya nag-atiman ani. Gagmay pa ang among mga anak. Unya kalit lang ron nga may gustong mo angkon ini kay nahisak ko pa kuno sa kasikbit nga yuta. Na problema ang akong bana. Kay ang tanan namong pananom na magsalig sa maong tubigan. Unya kay dili naman mi pahilabton sa maong dapit nga may tubigan. Unya, Oh, ato ingnon bahin anak si Noy Pedring pa. Ang tagya sa yuta nga atong gitikad. Mo gina akong buhaton kay
Ambot lang, nahibaw na ba siya? Nga, gipangangkon sa lain ang ubang bahin sa iyang yuta. Angay gina nimo siyang ingnon Polding. Kay basin ang sikbit lang ngayon ang nahibaw ni Ana, unya siya wa. Tuong yun niya ako si Mano Pedring. Iguwang na baya kay tula. Katapusang adto na ko dihang naghatod ko sa iyang bahin sa abot sa uma. Naunsa to nga mo, naglubog naman to kay nasakit. Uy, mao ba? Kaluoy po di ay ni lagi. Pedring. Problema to iya nga pamilya. Pero suway na kong ingon. Bitaw pa. Kay basig natikasan na siya siyang yuta, uy. Ang maayo anak pa no, magpasukod po siyang usab siyang yuta. Aron maklaro yun ba kung sa kasikbit pa ba na niyang yuta ang may tubigan o giangkon lang na nila? Mare, nadugay man ang imong amahan. Unsa man kay nahitabo sa iyang lakaw sa? Maulagi ma, uy. Nabalakas sa bitaw kung naghunahunas kahimtang sa nag-iyas yuta ang atong gitikad. Oh, niya na di ay oh. Siya na nang nagpaduong dinis ato. Huy man og abaga. Polding, ngano? Unsa may nahitabo sa pag-adto nimo sa ilang Noy Pedring? Why, kwarta ang ilang pamilya para suklan ang nangangkon sa iyang yuta. Kay, nagka-problema pagani ko sila sa tambal ni Manong Pedring. Kay, gisudgawas na kuno nila sa ospital. Unsa? Naanon niya? Ato na ko si Erning. Uy, hala. Ikaw ang makiglalis aning yuta, ah? Dili, muhangyo ko niya nga tabangan ko niya nga makigsulti sa iyang amo. Hangyoon ako nga dili na nila hilabtan ang luna niya may tubigan. O kung sa may abot sa maong luna, nila na lang kumuhatag sa bahin sa abot. Sige kuyo, ganti ka. Ibase nino magkainitay na sad mong Erneng. Dili ko mo sugot. Erneng, hangyo man lang ning amo sa imong amo. Nga kami lang gihapoy mutikad sa luna nga may tubigan. Ug muhatag lang mi sa abot unya. Ay dili lagi. Kay ako'y mutikad anang lunaa. Usa! Og tagalan lang tamog usa ka tuig. Og ikahuman ana, pamahawa na mo. Nisuway mi og hangyo sa tag-iya sa kasikbit nga yuta. Nga kon ila magyud ning lunaa, kami lang gihapon ang mutikad og maghatag lang mi niya sa among abot. Okay raman unta og batasan ang tag-iya sa yuta. Apan ang nag-atiman ini mo'y isog og istrikto kaayo. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Kanang yuta nga may tag-iya na. Pwede ba di ay na nga mausab ang sukod ana bisag dugay na kini niyang gipanag-iya? Kay kini di ay kunong among gitikad ron sa kasikbit pa ning yuta. Ikaduhang pangutana. Halos katunga sa luna nga among gitikad sa kasikbit pa kuno ning yuta o gusto nilang kuhaon. Mapapahawa ba di ay mi nga 30 kapin katuig naman mi nga nagtikad ini? Ikatulong pangutana. Among giingnan ang tag-iya sa yuta nga magpasukod sab siya sa iyang luna aron maklaro. Apiki pamanggod sila sa kwarta. Makatabang ba ini ang agraryan aron mi makalibre og pasukod? Ikaupat o katapusang pangutana. Okay raman unta ang batasan sa tag-iya sa kasikbit nga yuta. Apan kining iyang sinaligan mo'y istrikto kaayo. Kay siya man kuno ang mutikad sa halos katunga sa among gitikad nga mao ang tubigan. Og gitagalan mi niya og usa ka tuig aron kami mamahawa. Siya bagod ang magbuot o may katungod nga mubuhat ni ana. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mel. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema na may punto legal, personal, mga pangutanang emotional kabahin sa tuang mga relasyon, kapikas, kabanay, tung bana sa tuang asawa, sa tuang mga kaminyuon, sa tuang anak, atong mga dokumento, ipadala na tanan ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com
gmail.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man mga guys, mga girls, kumusta mo ma'am, sir, no? Hinaot unta nga sa matag paminaw ninyo sa tuang programa, diri ra katawa, lingaw ang inyuhang makuha no sa drama, pero inigabot sa mo ang tambag, hinaot untang naamoy makuha nga mga pagtulunan, mga inspirasyon nga magamit ninyo no kung maabot man ganing sitwasyon nga maginahanlan mo mga legal or mga medical nga mga tambag no. Greetings no, and a big shoutout sa tanang mga nag-like ug nag-follow nato sa Facebook. You can like and follow me sa Elaine Tantengco Bathan on Facebook or Attorney Elaine sa TikTok ug sa Instagram. Pero katong mga wa na makapaminaw sa mga radyo nila karong adlaw naatay DYHPRMN Cebu nga Facebook account din, mapaminaw ninyo ang mga programa nato sa atuang stasyon no, dili lang ang kini ang akong suliran, naata ng mga programa nato dinha no. Kani, you're braver than you believe and stronger than you seem and smarter than you think. Simple kayo. No nga usahay ang kuwang nga gyud nato no ang ato ang believe sa tong kaugalingon. Saligi ang imong kaugalingon yet you can do it. No labaw na kung nagtuon ka, nganong mahadlok man kang mahagbo nga nagtuon man ka. Hadlok baron ka nga mo fail ka, naningkamot man ka nganong mo fail man ka. No nga sakto man ang imong pangandoy, wa kay giapakang tao, didasig lang, padayon lang ana man gyud ng kinabuhi, di ba? Punto legal karong adlaw ug ang ato ang letter sender atong taguon sa pangalan nga si Mel. Si Mel taga Carmen, Bohol. Greetings mga sano, mga sana. Dili lang din sa Carmen, Bohol but the entire province of Bohol. Perti na tong si Paa din labi na din sa Alicia, Bohol kung diin gikan ang ato ang founder ang ato ang programa nga si Doktora Lourdes Libres Lusaroso. May she rest in peace, pero naagid gyapon siya sa kasing-kasing aning ato ang programa always and all the time. Punto legal no ang ato ang pagahisgutan karong adlaw 30 years nang gatikad gatikad sila sa kanang yuta nya nanalay nangangkon halos katunga niini. Hala ngano man unsa may nahitabo no, napaminaw man to nato sa drama mo nang iyang unang pangutana mauni kanang yuta nga may tag-iya na pwede pa ba day nang mausab ang sukod ana bisan dugay na kini niyang gipanag-iya kay kini di ay kunong among gitikad ron sa kasigbit paning yuta usahay manggod kanang wa maklaro ba ang sukod na amang gud na the best way to do that is survey nato no, naman ay kadastral map ang DENR o ang kanang sa assessor nato unya ato nang i-match pod sa survey pinaagi sa usa ka geodetic engineer para ato ang ma-check ug sakto ba ang inyuhang sukod muna nay mga muhon no, mo nay gamit sa muhon kay mo man tamdanan kung asa tama ng imuhang yuta. So I don't know kung napasurvey ba na ninyo og tarong no ang kanang maong yuta ninyo. Say mausab kung nasayop pang inyong pagbutang sa muhon. Ikaduhang pangutana, ang halos katunga sa luna, grabisad ang among gitikad sa kasigpit pakuno ning yuta o gusto nilang kuhaon mapapahawa ba di ay mi nga 30 kapin naman katuig naman may nagtikad ani yang anong karon pa man ni sila ni reklamo anong karon pa man mo maingon nga inyo na ipaklaro sa kuno nagsusi kay grabe hapod og nalapas mo tunga pod ilaha na lang na tibok yuta no, iklaro sa kuno na kay ikaw naman mo description kay kaning titulo di ba, bounded on the north imong tanawon title ba, bounded on the north point 1, bounded on the northeast point 2 kanang inana ba maklaro man na unya matan-aw man na sa geodetic engineer kung sakto ba no. So ipa-survey sa nagklaro usa tamo tando aning ingon nga nakalapas mo gitikad. Ikatulong pangutana, among ginan ng tag-iya sa yuta nga magpasukod sad siya sa iyang luna aron maklaro sakto apiki man pud sila sa kwarta makatabang ba ini ang agrarian aron may makalibre og pasukod. Di kay kusuhito kung naaba pero may mga geodetic engineers ang kaning mga munisipyo no, so pwede siguro tang makahangyo didto or ako nimo may pag magsabot mo sa kanang tag-iya sa kaning pikas yuta ba sa kasigbit nga kanang inyong mubayad mo kanang magpool mo ba og geodetic engineer nga mo survey sa imo og sa iyang yuta para makatipid mo no niya kung unsay resulta ana o kamo gina inyong sundon no, ipa-approve ninyo didto sa assessor's office nga maunay kasigbit no. Ikaupat ug katapusang pangutana, okay raman unta ang batasan sa tag-iya sa kasigbit nga yuta apan kining iyahang sinaligan ha mo di tag-iya
sinaligan na mo pa'y hilas. Mo kuno stricto kayo. Kay siya na kuno ang mutikad. Mao di ay. Sa halos katunga sa ako ang gitikad. Nga mao ang tubigan. Agoy, nagi vested interest no? O gitagalan mi niya. Ug usa ka tuig aron mamahawa. Ug makaasta mo rin tag-iya. Siya bagod ang magbuot o may katungod nga mubuhat ana. O unless na SPA no? Unless gitugutan pod sa tag-iya sa yuta nga mubuhat anang mga gibuhat ana niya karon gisugo no with under the supervision and approval o kana pwede na pero ug wa pod nga wala dili pod siya mas muasta pag labaw pas tag-iya siya nalay tag-iya sa yuta ug mauna niya klaro man pud kay motibo nganong ingon ana pod siya muasta kay ganahan makaday mutikad sa yuta no so kani diring dapita I think kinahanglan lang yun nga inyuhang suryahan no ipa-survey na lang tong klaro para ma once and for all ang boundaries mabutang yun og sakog asa yun angay ang mohon unya makibaw pod mo kung kinsay sakto ninyong duha so katong ingon ninyo pag pool na lang mo sa resources pagbayad mo sa geodetic engineer nga mo survey anang duha ninyo kayuta kay para maklaro okay mga suking tigpaminaw hinaut unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw kini si attorney Elaine Bathan daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhiga pon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center Radyo Mo Nationwide tatak RMN daghang salamat og maayong adlaw.